Okay, shot 6. Sugod na. Okay, may buntag ka natong tanan mga igsoon ko sa Ginoo. Oh, dalaygon ka natong buhi nga Dios nga aniya na sab kita nagkahiusa alang sa atong panimbahon karong kabuntagon. At angay kita ang atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios nga kanunay taniyang giubanan, giproteksyonan bisan sa atong panimalay hangtod dire sa atong tigumanan. Bisan pa sa mga pagsulay o sa atong kinabuhi o naan man ta sa kaluyahon apan ang tawag nata sa Ginoo atagan ta niya kusog nga gikan sa Ginoo. O sa di pa ta magsugot akong ihatag ang panahon sa iyang alagan si Pastor Gideon sa iyang opening prayer. May buntag sa tanan, inay mong tapat may buntag lingiaw sa wala sa too. Dahil nang bless Sunday nimo. Sa ato karong pagsugod ato ang ihatag ang atong unahon na kasing-kasing ang atong kinabuhi sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ato ta sa pag-abli sa ato ang panimbahon diya sa mga pag-ampo. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom. Dios nga maoy nagatiman sa matag tawo nga mingdangop misalig kanimo. Dios nga maoy nagamuma sa matag usa nga niya karon. Salamat o Dios sa imuhang paglig-on pagdasig sa matag usa ug paghatag og higayon nga aron kami makahalad sa among kinabuhi diha kanimo sa among kinabuhi diha kanimo amahan. Among gipangayo diha kanimo ang imong langitong proteksyon. Among gipangayo kanimo o Dios ang imuhang pagbisita sa matag-usa namo kakason sa among panag-uuban amahan. Among gi-welcome ka o Dios nga ining balay alampuanan. Ang imong presensya o Dios maoy magapamuhat sa matag-usa. Ang balang espiritu kanunay magapamuhat sa matag-usa nga niya kanamo. Din mabati na usab namo ang imuhang panalangin. Maangkon ug madawat na usab namo ang pinasayng pabor nga gikan kanimo. Din makahalad kami sa among kinabuhi diha kanimo lamang amahan. Salamat o Dios nga ikaw nagadasig kanamo bisan pa sa mga kaigsunan nga paingon palang dinhi o Dios ikaw o Dios magaproteksyon diin maghari kanunay ang kadasig gikan kanimo amahan. Salamat o Dios bisan pa o Dios sa among pagsugod. Padayon ka o Dios nga magaandam sa among kasing-kasing. Padayon nimo andamon o Dios nga among unahuna. Kung sa mayon nakaulang nakababa ko Dios salamat Lord nga imong gilimpyuhan amahan. Imong gihugasan o God. Imong ginluan ang among kasing-kasing kinabuhi unahuna aron kami takos angayan nga mohala diha kanimo. Magpasidungog kanimo Dios. Kami imong gipakatawag gipakamatian amahan aron kami mahimong takos ug angayan sa pag-alagad kanimo. Busa amahan kami nagalaom nga imong dawaton o Dios sa among mga pagdaig. Kami nagatuo nga imuhang dawaton o Dios sa among mga pagpasalamat. Ug salamat o Dios sa imuhang pagpataliwala sa matag-usa nga niya karon. Nga imong giablihan o Dios ang imong trono alang sa among mga pagdaig. Alang o Dios sa among pagsimbahda kanimo. Ikaw lamang o Dios sa among alagaran, simbahon pasidunggan. Ikaw lamang o Dios ang amo ang bayahon. Gamito namo o Dios ang among kinabuhi, ang kusog nga gikan kanimo. Ang mayong panglawas nga imong gihatag kanamo o Dios amo kining gamiton sa pagdahig kanimo, sa pagpasalamat kanimo. Ang imong pulong nagsugilon og nagtudlo kanamo kun unsaon kanamo pagdahig. Daykon kanamo pinaagi sa mga kusog nga mga pagsayaw, pag-awit, pagpasidungog ganha kanimo. Daygon ka o Dios pinaag uban sa mga pagpakpak, uban sa pagsanggit-singgit kay ikaw among Dios nga gamahanan. Busa salamat Lord sa imong mga pulong nga nagtudlog nagdasig kanamo aron kami makahalad og Dios nga may tagiya sa tanan. Samtang kami magapadayon, padayon ka o Dios magabless bisan pa sa matag-usa nga niya karon. Bisan pa sa umakaigsunan nga mikuyog sa mong pagdaig pagsimba kanimo. Pinaagi o Dios sa Facebook Live Lord ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw Dios magapaabot kanilag pinasayng pabor panalangin sama sa imong ipasinati kanamo
amo ka nang gipangayo kanimo amahan ug among gituohan nga imong ipabati sa matagusan nila ka kinabuhi. Walay layo o Dios diha sa imong presensya, walay layo diha kanimo o Dios kay ikaw man tag-iyas tibok kalibutan. Nakita nimo o Dios ang matag kinabuhi sa matag tao, nakita nimo o Dios bisan na ang among una kasing-kasing. Busa amahan, salamat Lord sa imong pag-atiman kanamo, salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamo. Amo kang daygon, pasalamatan, halaran, alagaran nining adlaw kay alang lamang kanimo ang tanang kadungganan. Himayag pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Maing buntag sa tanan, mga igsoon ko kang Kristo. Andam kita mga igsoon sa pagdaig atong awiton ang atong buhi nga Dios. Kung pwede mo gawa sa bangko og atong pangustahon ang atong mga isig ka igsoon. Hallelujah. Mugawas na sa atong mga lingkuranan, mga igsoon ko sa Ginoo. Kung mahimo atong lamanuhon, mga igsoon kay adunay kita mga igsoon na atong gikamingawan sa atong gughan. Ato usab siyang nakauban karon. Amen. Nalipay ko dako ka ikaw ania, nalipay ko dako kay makauban na sata, nalipay ko dako kay ikaw ni Simba. Igsoon ko kumusta ka na, pagkaanindot mo Simba, pagkaanindot mo kanta, og ang tananak sa Diyos, adunay panaghiyosa, panagkikil kalintala, pahariot taang hugma, dawata ang among kamot. Igsoon ko kumusta ka, paanindot mo Simba, pagkaanindot mo kanta, og ang pananganak sa Diyos, adunay panaghiyosa, panaghingkil kalintana, paharion taang hugma, dawata ang among kamot. Igsoon ko kumusta ka. Yes, Lord. Yes, Lord. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo, Lord God. Karong adlaw, amo kang simbahon, Lord God. Amo kang awitan, amo kang halaran kay ikaw ang buhi nga Dios nga ngayan namong pagadaygon sa among tibuok nga kinabuhi. Hallelujah. Thank you, Lord. Kaming tanan nagasimba diha kanimo, oh Diyos. Kaming tanan nagasimba
salamat kayo. Ikaw gayud amo ang ayan. Pagkadayon sa among kinabuhi, Lord, ikaw gayud ang makauna sa among matang kinabuhi, Ginoo. Kay wala kami mahimo, Lord, kung wala ikaw. Yes, Lord. Simbahon ka namo, alagaran ka namo, kabugos ng kasing-kasing, Ginoo. Yes, Lord Jesus. Ikaw among halaran, ikaw among alagaran, o wanay lain among pagasimbahon, pagkadaygon sa matag adlaw, Lord God, kundi ikaw lamang, Ginoo. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Excited na ba kita nga musimba sa itong buhi nga Diyos? Amen. Hallelujah. Ipakita ko no ang atong mga nawong panagboy nga excited. Amen. Kung excited ganita, makitaan gina sa itong mga nawong nga puno sa kalipay tungod sa himaya sa itong buhi nga Diyos. Amen. So kung mabahig ka, naadyo na isayaw, naapod na ipakpak. Amen. So kung unsay naadya sa awit, minsay sa awit, ato ginai-emphasize. Amen. Kailangan man sa kuingon nga isayaw niya gapugsoy na gadiha. So ato gamiton ang atong kusog, huna-huna, kasing-kasing, para o para kanya. Amen. Hallelujah. Ang mga Kristiyano na nakang Kristo ay maawit gumagalak sa Panginoon. Magsiawit tayo! Magsiawit tayo at nanalangin upang makanta ng pagkakala sa Panginoon. Isayaw ang song! Isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo, isayaw mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano, ang mga Kristiyano na nakay Kristo ay maawit, nagagalak sa Panginoon. Magsiawit tayo! Magsiawit tayo! At manalangin upang makanta ng pagpapala sa Panginoon. Ilundag! Ilundag mo! Ilundag mo! Ilundag mo! Ilundag mo! Ilundag mo! Ilundag mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano, hallelujah! Anak ng Kristo ay umaawit, nagagalak sa Panginoon. Magsiawit tayo! Magsiawit tayo at manalangin upang makanta ng kagalakan sa Panginoon. Icha-cha! Icha-cha mo! Icha-cha mo! Icha-cha mo! Icha-cha mo! Icha-cha mo! Icha-cha mo sa Panginoon. Ang mga Kristiyano, hallelujah, na nakay Kristo ay maawit, sumasamba sa Panginoon. Magsiawit tayo! Magsiawit tayo at manalangin upang makanap ang pagpapala sa Panginoon. Ipuri mo, ipuri mo, ipuri
Ako ay sa langit, ikaw ay sa langit, kitang tagalangit. Amen! Ako ay sa langit, ikaw tagalangit, kitang tagalangit. Sayaw, sayaw, chulay, kamuti, kaway, kaway, hawas, kiay, tulog kamay. Sayaw, sayaw, chulay, kamuti, kaway, kaway, hawas, kiay, tulog kamay. Ako malipayon! Malipayon, ikaw malipayon, kitang tanan malipayon. Ako malipayon, ikaw malipayon, kitang tanan malipayon. Sayaw, sayaw, chitay, kamuti, kaway, kaway, hawas, kiay, tulog kamay. Sayaw, sayaw, chitay, kamuti, kaway, kaway, hawas, kiay, tulog kamay. Ako anak sa Diyos. Ako anak sa Diyos. Ikaw anak sa Diyos. Kitang tanan anak sa Diyos. Amen. Ako anak sa Diyos. Ikaw anak sa Diyos. Kitang tanan anak sa Diyos. Sayaw, sayaw, chitay, kamuti, kaway, kaway, hawas, kiay, tulog kamay. Sayaw, sayaw, chitay, kamuti, kaway, kaway, hawas, kiay, tulog kamay. Yes, hallelujah, hallelujah. Glory to you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Salamat kayo, Ginoo, sa inyong pagkamaayo. Salamat sa tanan, Lord, sa inyong pagkadakong gugma diri ka namo, Lord. Nga ikaw gyud makibabaw sa among matag kasing-kasing mo na, Lord God. Salamat, Lord, nga ikaw gayud magauban kanunay sa among matag kinabuhi. Kami masimba, kanimo lamang, kami mga alagad, kahit ikaw ipadala sa arahan. Oh Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasabi, salamat sa imong mga parantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kami mo lamang, kami magsimba, kami mo lamang, kami mga alagad, kahit ikaw ipadala sa amahan. Oh Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghan mga katawhan, relihiyon ang pinagbatuhan, apan ang imong tulong
kaluwasan sa among kinabuhi, Yes, Ginoo. Sir God. Anak ka nagpadayon, Lord. Nabigugma ka na mo, Ginoo. Amen, Lord Jesus. Sa among mga sala nga, ikaw ang nagbayad, Lord God. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah kami karon. Yes, Sir God. Mga igsoon, this is time, panahon nga ikaw makikistorya sa atong buhi nga Diyos. Yes, Sir God. Kung unsa man atong nabuhat, nga wala nakapuhimaya sa atong Ginoo. Karon ang panahon nga ikaw makikistorya kami. Yes, Sir God. Pagdaygon na to ang atong Ginoo sa atong tibuok nga kinabuhi. Ang adlaw, mga katawhan nga imong balikan. Ginoo, pasayuan, ug modangop kami sa presensya mo. Halika, sa manlang ko. Magpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Karon na ang adlaw, mga katawhan nga imong balikan. Ginoo, pasayuan, ug modangop ko sa presensya mo. Halika, sa manla ko. Nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Isigit ko ang ngalan mo, dayon ka, O Jesus. Tabuni ako sa pamiling mong dugo. Lain pa sa pagpapayong ko ato, tapos balaan ka. Halika, kinsa man lang ko. Nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Halika, kinsa man lang ko. Nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Jesus, dalaygon ka. Yes, Lord God. Salamat ka ay Lord nga ikaw kami na nagauban diri sa Yes, among Sir kinabuhi, Ginoo. Sa among panimbahon, Lord, wa kami laing isentro sa among kinabuhi, sa among kasing-kasing, Lord God. Amen. Ikaw lang gyud among kanunay simbahon ug Yes, kalagayan, Lord. Lord. Thank you,
Lord Jesus. Aduna kami lapsis ka sa panan Ginoo. Kung magtigbabaw ang imong gugma diri ka namo Lord. Salamat kaayo Ginoo sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Amen, Lord Sa Jesus. katanan namong kaigsuonan Lord. Nga wala ing ginasimba. Wala ing gialagaran kundi ikaw lamang Lord God. Thank you, Lord God. Salamat kayo. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord Jesus, sa imong pagpanalangin sa matag usa ka namo, Lord God. Salamat, Lord, sa imong mga katawhan, O Diyos, na imong gidala diri, Amahan. Usa na nga imong kalipay, Lord Jesus, nga ang imong mga katawhan, muyukbo, musimba nga kanimo, Lord Jesus. Nga walay laing mabayaw sa imong mga taksa-taksa ka kinabuhi, Lord Jesus, kundi ikaw, Amahan, Ginoo Jesus, nga walay lain na Ginoo nga silimbahon, walay sama, mapinanggaon ng Diyos. Hallelujah, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagpanalangin sa matag usa ka namo, Lord God. Gikan sa among pagsugod, Amahan, hantod sa paghuman sa mga buluhaton, Ginoo. Ikaw ang Diyos na gig-uban ka namo. Kay niya ka, Lord Jesus, sa among taliwala, O Diyos. Nag-ingon ang imong pulong, duha o tulong nga nagahisgot sa imong ngalan. Anaa ka, Amahan. Mao na among gituohan, Lord Jesus, nga naa ka, Amahan, na nagkapabati ang imong presensya sa matausa na mo, Lord God. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, sa imong pagkapuutan. Diyos nga walay sama, Diyos nga gamahanan, Diyos nga balaan, Diyos nga halangdon sa tibuok kalibutan. Kanimo, Diyos, ang mga pagpasinulog, mga pagpasalamat sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Diyos. Pagkaingon, Amen! Hallelujah! Okay, na-bless ba ang tanan sa mga kanta mga makalangit? No? Nindot gigayo na sa mga kanta nga atong bisan kita makadungog sa mga kanta makalangit no nagyahigayon nga makatulo atong luha kay tungod sa presensya sa atong Ginoo. Og karon sunod na to ang scripture reading nga pagkadadon sa atong igsuon nga si Brad Serapian. Maayong buntag mga igsoon. Abliin yung Biblia diya sa Pilipos, sulat ni Apostol Pablo. Ug sundi kini sa pagbasa, subaybayin ninyo sa inyong mga mata. Sulat ni Pablo ngadto sa taga Pilipos. Nagingon diya sa Pilipos 3:12. Ingon siya diya sa gisulatan niya ang taga Pilipos. Wala ako magpasabot nga nakabot ko na kini o nahingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabot nini kay ako iya man ni Kristo Jesus. Hinuon mga igsoon, wala gayod ako maghuna-huna nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang pagpaningkamot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makabuot sa dag-anan busa. Nagdagan ako diretso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Amen.
Okay, salamat kayo sa mga sa pulong nga imong gipabot. Brad Serapen. Og atong isunod ang mohatag kadaugan o testimony sa atong sa igsuon nato o giunsa siya pag-uban gikan sa iyang pag-alagad hangtod karon o giunsa siya pag-ayos sa atong buhi nga Dios ato siya tugon Brother Moses. Nga igsuon ko sa pagtuo maing buntag. Dari pa na ako siskutan ng akong kaagi ari sa kusta ako sang hiskutan ng nasulat sa blang kasulatan. Si Apostol Pablo nasa buhat 27 o 28. Si Apostol Pablo misakay sa sakayan paingon sa Roma. Siya sa kadagatan, ginabot siya bagyo sa kadagatan, yung sakayan nalunod. O dito siya sa yung mga ang kuban yung mga nagsakay nangamba kung naglangoy paingon sa pulo sa Malta. Dito mga tao dito mabiibihon kayo. Mabiibihon. Yung mga tao dito na nagdaob o rayo diyan na nagdaob aron magdangdang ang mga nanglangoy dito sa kalayo, nagdaog sila. Si Apostol Pablo nagkuha po doon usa ka bangan nga kahoy para itamo sa daog. Diyan hiniwayway nga halas ito ko mipahag sa iyang kamot. Ingong mga tao, malalar ba ka na kanang halas ha? Malalar ba? Ukop siya ang iyang kamot. Si Apostol Pablo, iyang giwilik. Sa akong Biblia, kay gisawilik man, giwilik niya ang halas. Napunta dito sa daog. Yung mga tao dito, tao nga, usa ka mamuno niya. Natumba siya. Yang antamat sa halas, wala man makaunsa niya. Naayo to, wala makaunsa niya malalang halas. Si Publio na magpuyo sa Malta na yung amahan nga nagsakit sa hilanat o kalibag dugo. Si Apostol Pablo nagampo sa Ginoo nga mamayo ang iyang amahan naayo. Sa buhat no ibe si Dorcas namatay yun. Si Dorcas, usa siya ka Tabita. Nya, dagan ba kayo siya natabangan ng mga tao? Matayin, mahapod kapon. Si Apostol Pablo nag-ampo. O, ni Lord Jesus Christ, ang si Dorcas nabanhaw yang sayang kamatayon. Si Inyas pod, usa ka na kaparalitiko. Mupod yapon, naghigda siya sa higdanan, inan siya. Luhan, may naka, tindog diya. Basta nagtindog sa Inyas, o naglakaw, ulit sa ila. Sa Kapitulo 3, doon ay po'y giayo ni Pedro, ni Juan, bakol. Ang bakol, giayo niya, yung mga kayon, sunod ka na ko. Ang bakol na ayo, dagan kayo, giayo nila. At ato puta sa kang panahon ni Ginoong Jesucristo, si Juan Bartimios, kabegi sa lidaman, si Bartimios sa kahalap, nagpakiluoy sa Ginoo. Dito siya magpungko sa dapit sa dalan kay ana man agi ang Ginoo sa dalan kakuyo kag dako kayong panon sa
katawan. Ibadlong siya sa mga tinunan ni Kristo Kristo. Pagpan ayaw ba na diha? Nasamot ni no singgit si Bartimeus. Ginoo, kaloy intahon ako. Nahunong man sila diha sa tungod ng atong Ginoo sa may imo tuyo ni mo nako. Mamayo kini akong mata. Basta gihikap sa Ginoo iyang mata, mauto kabi. Nya naayo ang kipat-kipat kiyang mata. Nakakita na ko nimo. Diya pag giayo gibanahon ni kuan ni sa Ginoo ni Lord Jesus Christ si Jairo, yang anak dalagita namatay diya butok sa lida kabi. Diya tanan man ako. Namatay 12 na edad. Patay na gyud. Nya si Jairo punuan mo to siya sa usa ka sinagoga. Nya siya idool niya ang minatay. Gihikap niya ang bukton sa minatay. Gihingna siya sa ang minatay. Gihingna niya talita kumi. Mas ako ang Bible to. Talita kumi. Sa ito pa kuno inday magaingon ko kanimo. Bang bumangon ka. Muto kabi na bangon. Kusang banaw gyapon ang minatay. Manto po ta sa daang kasulatan, daang kasabutan, daang nga pakigsaan si Elias nagbanaw po o bata nga lalaki taga Saripta nagbanaw po sila tinagi sa gawang sa atong Ginoo. Si Eliseo nagbanaw po nga sunamitanhon nga lalaki nagbanaw po siya. Nagkaroon kay oksikuan po si Naaman nabasa man nato sa ikaduhang hari 5. Si Naaman na iyang sakit nga sanla. Ingon man ang iyang katabang nga si Israelita iyang katabang. Nabing may maato ka dito sa tubig sa Jordan kay mamayo ka. So, di man si maato kay mayo kuno ang tubig sa ilahan dito Damascus kay limpyo. Dam ng tubig sa Jordan hugaw. Nalugay ng patuo man sing Eliseo. Nato gisa dito. Maligo ka dito, makapito. Kapito, sa pa 7 kaadlaw. Nya mamayo ka. Si Naaman, dito yon. Ligo sa 7 kaadlaw. Nya naayo po si Naaman ang yang sana na hinlo yang lawas. Ang yang sana kay mubayad doon si Naaman sa ni Eliseo, di man mo dawat si Eliseo kwarta. Gidawat man sa ni sulugoon si Gihase, gidawat man niya dito ang sakit ni Naaman. Dito punta niya, nakurosan na si Gihase. Mana, ako kong hiskutan, ang akong kage, ang akong lolo, dunay sakit nga. Tuyo ba? Permiro gina na akong takbo sa akong lawat tuyo. Sa akong itahan. Sa mga gini, sakitan ni pagod nga tuyo. Sa sakinat sila na Almoranas. Sa ito, Almoranas. Tuyo sa Binicia. Kaliwat man na mo. Kang Daniel Naya. Daniel Blessing. Anak ni Juan Duming. Napo iya. Kang mama napod. Napo ako Napo ako 5 mi anak ni si Yuli, anak ni Andoy nga pasing. Napo iya. Padoktor sila. Ako di ko padoktor kay Jesus Christ may maayo ginako gyud. Lagi kon tambal nako. Dugay na ayo kay ang akong kon pagbasa nako sa Biblia kay wala mo nako to kinabuhi God. Naapo man ko sa sayaw po ko.
Mingaw pagkokber. Oh, muhantak ko pa. Ang kanahantak ko, suga ng tari. Lain ng tawa kong papustaon. Lain. Tanan man, ako ang nagihan po. Wala gi ko ayaw ato. Nasamot, no? Nagkapula-pula, no? Nato po CR. Nagkapula-pula. Nakabasaman ko sa Biblia nga. Di mahimok do ka galon alagaran. Usara. Hinay ko, akong hinay na kong tangtang. No? Hinay na kong tangtang. Inom mga sayo ng disco. Kusuga kong disco sa papak. Doon na. Tangtangan ako. Ulay kayong tangtang ako. Itong inom. Kaya kami binbin. Maglobo sila sa balay. Pagdala mo suba dito. Kaya inom po ko. Inom binbin. Ako ngayon nagtangtang na wala nagkahinay magdugo. Wala magkapulapol. Hinay. Sunod, di na ko magtari, bisyo, tanan. Hinayan ako. Nagpabilin. Katong mga halad basta Diyos ba. Gusto ko po kong humistagot po. Tapos sa kakuhan. Dito sa kundalog, nakisuki na ko ito. Bandihan na mga kinuntinir ito ba. Kundalog dito sa nangka. Baslanay man baslanay. Wala, no. Kung ako nagitong undangan na nako to. Nawala yun. Wala na yun. Dugay na, 2005. Nawa na, hangtod karon. Wala na yun. Gitambal na ako, wala yun. Mura ito akong, ayaw ako. Kaya matulog pa niyo sa Biblia, imo kong ayahon. Salamat kayo sa imong kinabuhi, Brother Moses. O salamat sa napo siya mensahe pod nga gipaabot nato. Itong iyang katong dunggan ron. Wa imposible kung mutawag das Ginoo, iya gitang ayuhon. Usa pa sa una ko no siya balahubog ko siya sa asa mga kalibutan nung mga buhat, pero tungod sa nakakuha na siya sa Biblia, nakabasa, na ayos siya o na bago ang iyang kinabuhi. Hangtod karon sa iyang panglawas, baskog pagyapon siya sa iyang pangidaron karon. Og atong isunod ang special number sa mga kalalakian. Hey, Brad. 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 Brad, finish. Ay, among amwitan ang atong buhi nga Dios nga awit naguluhan og kay buti-buti mo Panginoon. Kay buti-buti mo Panginoon sa lahat ng oras, sa bawat araw, ikaw laging tapat kong magmahal. Ang iyong tawa ay magpatawalang hanggan. Puri sinasamba
kita. Dakilang Diyos at Panginoon, tunay na ika'y tulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kahawa ay magpapawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, bilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Puri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Nausay akong patinaw ni Pastor Gideon kay niantong sa kain Domingo nag-isgot man si itong iksoon na ito nga sa iyang testimony nga sa Exodo 20 dili na gingon man nga dili magbuhat og linilok nga rawan magtulpag sa iksoon na ito nga nag-testimony. Ako kaning tayo sa aron mahatagan o katinawan ng mga magbabasa. Kay ang uban nagbasa nga sabto nila po. Uban nagbasa po nga dili po nila sabton. Ang uban nagbasa po na lataw-lataw pero ilang timanan po ballpen, ilang underlinean. Nang akong kuhan ang mga magbabasa sige magtaray da ng laon og basa. Makabasa sila ug makaabot sila basa ng Exodo 25, 18, 19, 20. Ang Diyos nagpahimo man og kiruben, do ka buok. Sa nigabot po nila basa sa Josue, si Josue, city size, miyak pa man siya sa atubangan sa arka, sa Diyos. Ang arka na may sulod nga, do ka papan nga bato o bisultan sa tulo sa tong Ginoo na pulo ka sugo o tadyaw mga nga isulan og mana o ni sa sungko ni Aaron ha namulak nagkaroon ni abot sa pagbasa nila sa Ezekiel 41 ang pagkatukod sa templo naagyapon ang duha ka kerubin nag-atbang napoy batanon nga leon sa sulod sa templo o napoy naong sa tao. Muni akong ipatinaw ni Brad Pastor Gideon kay kato mga magbabasa makaingonon niya wala man ni magkauyon nagkasing sinumpakay man mura ni So, salamat sa Ginoo no sa kinabuhi ni Brother Moses.
Atong pakpakan ang Dios. Murabag katong nakadungog ko og usa ka pangutana. Pastor, usahay malibog man ta sa sugo sa Ginoo. Ya usa ka kuaning pulis nangutana nako kay nag Bible study man ko sa CPPO, Cebu Police Provincial Office. Unya matud pa diha nga higugma ang imong isig katao. Nya ingon pagyod higugma ako no ang imuhang kaaway o pagampo sa mga taong nagpasipala. Nya ingon siya, pastor, doon ako'y pangutana. Unsa may gamit ining akong armas? Kami na aming mga kaaway. Unya, kung musunod mis Biblia, ang mga kaaway malibre, kami patay. Kay kami di mami papatyon sa Biblia. Kay ingon man ang Biblia nga, higugma ang imong kaaway. O niya, kung naay mga kaaway ron diha, pastor, nagdala og pusil. O niya, makahinomdumis imong giwali. O niya, gisulat pag sa Biblia, higugma ang imong kaaway, pagampo kamo sa mga taong nagpasipala. O niya, maunahan mig pusil. Kay kami, magampo-ampo pa nila. Murag inana, bitaw nga pangutana. Nya, naay panahon nga diha sa karaang panahon, ingon ang Dios nga, ayaw pagpatay. Unya na po'y gisugo na po niya nga patya ang tanan. Sa panahon sa time ni Elias, kung imong lantawon, human na biya ang balaod ana. Nahimugso na biya ang balaod sa Exodus Kapitulo 20 nga naghisgot ang Dios nga ayaw pagpatay. Nya pag-abot sa mga propeta panahon ni Elias, sa diha nga wala ka pamatud-i sa mga propeta ni Baal nga buhi ang ilang Dios, si Elias nagpatay. Unya pag-abot sa New Testament, si Pablo miingon nga kung mutuo ka maluwas ka. Si Santiago nagwali na pod. Kung pagtuo ra nimo wa agi buhat, patay. Libog man ang Biblia, pastor. No? Inana na siya. Tagaan ta mo og example. Kon ang Disyembre kanang adlawng pagkatao himuon nimo sa kana bitawng adlaw sa kamatayon, especially sa karong bulan sa Marso o kuaning April, kay adlaw panahon maron sa paghandom sa kamatayon ni Jesus. Unya sa kamatayon ni Hesukristo imong handomon, unya ang imong gibuhat imo ding handomon ang iyang pagkatao. Unya sa ihang kamatayon handomon na pud nimo, labason na pud nimo sa bulan sa Disyembre. Baliktad. Bot na ko ipasabot man ni. Sa matag panahon nga gisgutan ang kahimtang sa kasaysayan sa katawhan sa Dios diha sa Biblia, dunay panghitabo. Kumbaga munay giingon ba ni Solomon diha sa Ecclesiastes Kapitulo 3, dunay panahon ang tanang butang. Dunay panahon nga kanang maong mensahiya para sa anang bulana. Dunay panahon sad nga kanang mensahiya para sa anang bulana. Dili pwede nimong gamiton kanang mensahiya nga para sa bulan sa Disyembre, gamiton pod nimo sa bulan sa makaingon ta nga April o sa kamatayon. Siguro wala pa gyud ninyo makuha ang buot na kong ipasabot para ako gyud matagaag panahon ang pagtagad niini. Example, sa imong kinabuhi, nana say hanay sa matag hanay. Like sa imong pisikal, inani ni siya. Ang imuhang pisikal na tao ka, unsay imong gikinahanglan samtang bata pa ka? Gatas. Nya minsay sa gatas, mga pagtudlo sa gatas, unsaon gini pagtimpla og pila ka baso ang gikinahanglan nga isagol sa gatas. Og inigbata na nimo pakanon na sad ka og lugaw.
Inig pagkabata na. Pagkahamtong, dili na sad ka paimnon o gatas. Lisod pud kaayo nga mag 50 palitan kag bidbiron. So na matag panahon sa imong kinabuhi, do na nay hanay na daan. Now sa panahon sa mga Israelita, like sa gipangutana ni Brother Moses ato tong tagaan og pagtagad, sa wala pa munaog ang balaod, wala pa magsugo ang Dios ngadto kang Moses, wala pay balaod, dunay nay nakit-an ang Dios nga mga tao nga nagtuo niya nga dili siya ang gisimba. Sa libro sa Genesis imong makit-an diha nga ang mga Israelita after kang Josue o ni Joseph, alang sa wala masayod niini, ang mga Israelita na ulipon sa nasod sa Ehipto 400 years. Human nga namatay si Jose, kato si Joseph. Sa dihang namatay si Joseph, nagkadaghan ang mga Israelita nga nagpuyo sa Ehipto, og sa diha nga nakabantay ang hari sa Ehipto, nga ang mga Israelita nagkadaghan, nakuyawan sila nga basig pulihan sila. Mawagtang unya ang mga Egyptian, kay nagkajutay man ang Ehiptohanon, nagkadaghan ang mga Israelita. Unya na doon naman sila power. Muna nga sila may nagbuot sa ilang nasod, ilahang gi paantos ang mga Israelita. Ilang gipatrabaho pag-ayo para dili sila musanay. Pero damor nilang gipatrabaho ang mga Israelita, damor nga misanay. Mauna nga gipaanto sila pag-ayo. O karon kay ang mga Israelita, no na may Dios. Nagmulo sila, nagsampit sila sa Dios. O giluwas ang mga Israelita pinagi kang Moses. Pero anang panahon na, doon na mga tao nga nagyukbog larawan. Wa pagani ang balaod, kinsa man ang pamilya ni Laban, katong asawa ni, katong anak ni Laban si Raquel og si Leah. Samtang na miya si Leah og si Raquel gikan sa ilang amahan nga si Laban paingon sa Kanaan, dala ang ilahang mga kabtangan kuyog sa iyang bana nga si Jacob. Kabanday mo nga si Raquel naglingkod sa montura, unya dito sa montura gitaguan ang larawan. Dios to sa iyang amahan nga si Laban. So antong panahon na naanatoy mga taong nagsimbag Dios. Karon ang nahitabo pag mulo sa mga Israelita, giluwas man sila sa Dios pinagi kang Moses, pinaagi sa gahom sa Dios nga nakang Moses, giluwas sila o gisaaran sila gyutang saad nga maong Kanaan. Gusto sa Dios nga ang yutang Kanaan, katong yuta nga gisaad sa Dios, gusto sa Ginoo nga adto magpuyo ang iyahang mga katawhan nga mga Israelita. Pero dunay gitudlo ang Dios nga kung magpuyo na ang mga Israelita dito sa yutang saad nga Kanaan, kinahanglan mo submitar sila in 100% para makakat-on ang mga Israelita nga matrain gyud sila, masiguro gyud nga wa na gyud sila laing sampiton, wala gyud na sila laing yukbuan, kay nakit-an man sa Dios nga daghan kay gipangayukbuan ng mga Israelita. Kay sa pagbiya pa lang dito sa Kanaan, pagbiya pa lang sa Ehipto, doon na mga nagsimba og mga larawan. Gani ang mga Ehipto, wala sila laing gibuhat paghimog mga larawan, kay dito sila magyukbo. Na-impluensyahan kumbaga ang mga Israelita. Natakdan ba? Unya sa dihang nimpanaw sila, gusto sa Dios nga ang mga Israelita inigsud na sila sa Kanaan, yutang gisaad sa Dios ngadto sa iyang mga tawhan nga Israelita. Gusto sa Dios nga wa na gyud sila yukbuan. Karon gitrain sila sa Dios. Pila ka tuig sila nga nagtutuyok sa kamingawan. Daghan nga mga kalisdanan nga ilang naagian. Damor silang makaagig kalisod, magbagulbol hinuon, magreklamo. Hangtod nga nakigsulti ang Dios kang Moses.
Sa dihang nakigsulti ang Dios kang Moses sud sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi nga wa mo kaon si Moses, wa mo inom si Moses. Samtang nakigsulti si Moses ngadto sa Dios dito sa Mount Sinai, ang mga katawhan nga nabilin dito sa patag, nalimot dayon sila ng Moses. Sa dihang nalimot sila ng Moses, mga igsuon ko sa Ginoo, gisugo nila sa Aaron nga maghimo sila larawan nga baka. Karon ang nahitabo, bisag wala sila sugua sa Dios, bisag wala sila pabuhata sa Dios, nagbuhat sila. Nagama sila kaugalingong Dios. Dito nagsugod nga nakasala pagayo ang tao. Unya, kung imong lantawon, nagama na ang Dios og balaod sa Exodus 20. Nga kinahanglan walay maghimog larawan. Pero tungod kay Dios man siya, pwede siyang musugo ngadto kang Moses og paghimo og kirubin. Ang pangutana, kung gisugo ka sa Dios sa pagbuhat sa imong dagway, nakasa ka wa kay gisugo man ka. Kay Dios gyud siya nga musugo. Kung pabuhaton ka, pasimbahon ka, simba. Kana kung gitudlo nas Biblia nga pabuhaton ka sa imong dagway. Pag ingon ang Dios, siya man gyud ang Dios, wa may makabuot niya. Kung muingon ang Dios, Gideon buhat og larawan sa imong naong dayong yukbuig simbaha. Kana kung naas Biblia, wala naman gisugo sa Biblia, labi na pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Wa mangyud tay makit-an sa Biblia nga ang Dios nagsugo nga buhati siya larawan og yukbuig. Munang kita wa ta magbuhat ana. Kay wa man tay makit-an nga gisugo ta sa Dios nga magbuhat tag larawan aron atong yukbuan. Dili po nato ikumpara atong kaugalingon kang Moses nga giingnan sa Dios. Moses paghimog larawan nga sawa. Tama? Dili man ta si Moses. Ana tay Moses di ay. Muna nga kung wala ipabuhat sa Dios, ayaw buhata. Amen? Pero kung gipabuhat na ay mabasa nato sa Biblia sa Old Testament to New Testament nga maingon ang Dios nga inikatao nimo inikatangkod nimo og 80 paghimo unyag larawan para di ka malimtan sa imong pamilya unya paampu padibusyon ni para maluwas ka ay mubuhat kog ako di pa mo abot og 70 magbuhat na kog ako kay gisugo man pero wa magyud ta sugua nga magbuhat tag larawan aron atong yukbuan. Nakuha na to Brother Moses. Muna nga, kung imong lantawon ang mga disipulo ni Jesus, gikan sa New Testament, sa Mateo hangtod sa gipadayag, di ka kakitaan, di ka kakita nga ang mga tinunan ni Jesus, naghimog sila larawan. Wala no? So wala gyud magbuhat ni magtudlo ang Dios og larawan sa panahon ni Jesus. Kay og gitudlo pa to ni Jesus nga magbuhat og larawan, na natoy larawan si Moses. Na natoy larawan si Elias. Na natoy larawan si Abraham. Ila natong giyukbuan, pero wala. Muna nga naay mangutana siguro ngano wa may larawan inyong simbahan? Kay sugo sa Dios. Unsay sugo sa Dios? Sa Juan kapitulo 4 basaha. Mao nay ato ang gitamdan. Juan 4:24. Mao nay atong gitamdan. Nganong magsimba ta nga wa tay larawan. Indot ka itong diskusyon ni pangutana ni Brother Moses para makatubag sad mo bitaw. Nganong magsimba mo larawan? Tama? Wa man ta sugua. Gawas kung gisugo ta. Juan kapitulo 4 bersikulo 23 hangtod sa 24 tanawa.
Apan hapit na mo abot ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Amen. So dunay gusto ang Dios nga maoy ipabuhat niya sa mga tao nga magsimba kaniya. Kung ikaw mo simba sa amahan, buhatan ni nga klase nga pagsimba. Ya, nagsimba man tag amahan. Tama? Nagsimba man tas amahan. Sumo ni ato ang gibuhat. Unsay giingon ni Jesus? Ang magsimba sa espiritu. Unsa man ang espiritu? Dili makita, way unod, way bukog, dili magunitan. Unya, magsimba diha sa espiritu, buti pasabot, pulong sa Dios. Mensahe sa Dios. Unya, ikaduha, magsimba sa espiritu o sa kamatuoran. Kinsa man ang kamatuoran? Si Jesus. Juan 14:6. Siya ang dalan, siya kamatuoran, siya ang kinabuhi. Way makaadto sa amahan nga dili moagi kaniya. Munang musimba tas amahan, pinaagi sa pulong sa Dios nga naas bala ang kasulatan og pinaagi kang Kristo Jesus. Munang kung mag-ampo ta, kung naay mangutana, maingon nga mag-ampo ta. Pastor, unsa man tinuod nga pag-ampo? Ingon si Jesus, pag-ampo mo sa amahan, pinaagi sa akong ngalan. Pag-ampo mo sa amahan, sa ngalan ni Jesus. Munang mag-ampo ta, nagi tay address. Natay address. Kaniadto, lahi karon. Kay karon, kung magpadala tag mensahe sa ato ang mga mahal sa kinabuhi, chat, tawag man. Tama? Pero before pa ang chat o tawag, video call, text muna. Before pag yun ang text, sawa pag yun ang cellphone, sulat-sulat. Diba? Ipadala sa post office, ihulog dito, madawat sa ato ang mahal sa kinabuhi nga tuas Manila, tuas abroad, ug binulan. O niya, maingon dahin ta sa atong sulat nga, kumusta mo diha, kung ako'y pangmustahon, okay ra? So sulat-sulat. Kung mo padala tag sulat, nga tos atong anak, o niya, dili mao gani ang address, ayaw gyud pagdahong mamadawat pa na. Puti pasabot, mausab ang atong pag-ampo sa amahan. Kung ang atong pag-ampo, wa nato i-address ni Jesus kay ang gipakita sa Dios, aron dawaton sa Dios ang atong mga pag-ampo, aron makaabot sa Dios ang atong mga hangyo, mga pag-ampo dito sa amahan, butangan natong address. Si Jesus Christ. Mao bitaw mag-ampo ta, dalaygon ka o Dios nga nag-uban ka namo ug magpanalangin ka namo sa pangalan ni Jesus. Amen. Dili sa pangalan ni Gideon, dili sa pangalan ni Propeta Elias, propeta. Wala na, sa ngalan lang ni Jesus. Ina imong tapad, ngalan lang ni Jesus. Munang wala tay laing isang yaw. Wala tay laing sundon. Si Jesus, mga kaigsuonan, kay siya ang dalan, siya kamatuoran, siya ang kinabuhi. Ako pag itong tagaanog katinawan katong akong giingon kaganina, si Pablo, miingon siya nga, mutuo ka, luwas na ka. Pero ingon po si Santiago, pakit ako sa imong pagtuo. Kay pakiton po ikaw sa akong pagtuo nga may buhat. Kung ang imong pagtuo ay buhat, patay. Sama ni sa tao, wa gani espiritu, patay. Kung kining lawas wa na espiritu, patay. Mausab ang atong pagtuo kung way buhat, patay. Nganong inana man ang wali sa Biblia. Kay sa panahon nga si Pablo ang nagwali, daghan kay mga tao nga nagtuo og Dios. Daghan ang
mga Parisiyo, mga Sadisiyo, nga grabe ka bright sa balaod sa Dios nga naa sa Biblia. From Genesis to Malakias, grabe na sila kahamiti sa mga balaod sa Dios gikan sa panahon ni Moses. Ang problema, wala nila ihatag ang gugma ug ang hustisya. Grabe sila kaya maalamon sa balaod sa Dios pero wala nila buhata. Unya, doon na paggibuhat nila, ang problema, wala nila dawata si Jesus. Like example, kung ikaw, nagtuo ka o Ginoo, nagtuo kag amahan, pero wala dawata nimo si Jesus. Makasulod ba kag langit? Ang Biblia misulti, dili. Kay si Jesus lang ang dalan, si Jesus lang ang kamatuoran, siya lang ang kinabuhi. Wa gyoy makasakag langit kung dili mo agi kin Jesus. Munang nagwali si Pablo, kamo ba bright kay mo sa mga balaod sa kuan Old Testament inyo pang gibuhat pero wala ninyo dawata si Jesus. Dawata si Jesus, tuohi si Jesus. Maluwas na ka. Karon gituuhan o gidawat sa mga tao si Jesus. Nagkadagahan ang mga magtutuo, nagsimba mahitungod sa nagsimba sa Dios, pinaagi kang Jesus. Ang problema, nagbisyo naman pod. Mao naman po yung problema. Dagahan nga midawat ni Jesus sa wali ni Pablo. Mutuo ka, maluwas na ka. Matuo ka, malangit na ka. Mutuo ka, di na ka maimpirno. Daghan ang midawat o mituo ni Jesus. Ang problema kay nakit-an mo po nga nagbisyura. Unsa nang po'y wali? Si Santiago na po ang nagwali. Ingon na po si Santiago, nagtuo ka, wa ka magbuhat, patay na. Nakapasumpaki ba ang Biblia? Wala. Kay sa panahon nga nagwali si Pablo, nakit-an niya ang mga tao, wala mo dawat ni Jesus, wala mo tuo ni Jesus, pero naghimo og bala, nagkinabuhis balaod. Sa Old Testament, under Moses, karon ang gusto sa amahan nga kining mga tawhana mutuo ni Jesus, mudawat ni Jesus. Munang ang wali ni Pablo, tuohi lagi si Jesus, maluwas na mo, kay kompleto na ang inyong pagbuhat sa palaod. Grabe na mo ka-istrikto. Ang problema, grabe mo ka-istrikto, wa man ninyo dawata si Jesus. So doon ay kulang. Para mahingpit sila, dawato nila si Jesus. So gidawat na ni... Ang problema, pagwali ni Pablo sa mga Hudyo, di man dawaton sa mga Hudyo si Jesus. Kay kontra man sa mga Hudyo si Jesus. Muna niingon si Pablo, adto kumuwalis mga hintil. Iyang giwali nga ang mayang balita nga tos mga hintil. Ingon si Pablo, kung mutuo ka, maluwas ka, di na kami imperno. Malangit ka kung mudawat ka ni Jesus. Daghang mindawat, usa ka nga mindawat. Amen? Karon nagkadugay nga nagwali si Pablo, nagkataas ang higayon nga nagwali si Pablo, perti na naghanan nindawat. Ang problema, nagbisyo raman sige. Mauna nga ni Paulis si Santiago, nagsulat siya sa iyang libro, patay ang imong pagtuo kung way buhat. Amen? Para mahingpit ta, kung naa kay pagtuo, hala buhata. Unsa may buhato nato des pagtuo? Kung nagtuo ka ni Jesus, buhata ang iyang mga pagtulunan nga nas Biblia. Kay kung nagtuo ta ni dawat na niya og nagbuhata sa iyang mga pagtulunan, sigurado gyutang makakuyod niya. Munay rason nga mibarog ko sa inyong atubangan. Kay maunay gipakita sa Ginoo nga kinahanglan kang mutuo unya magkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay dili naman ta wala naman ta maninguha sa mga butang sa kalibutan. Ang atong gitinguha kalangitan man. Mauna nga kung imong lantahon sa gibasa kaganina ni Brother Serapin, ato ning tanawon ha. Sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 12. Ingon din hinga, wala ako magpasabot nga nakabot kuna kini og nahingpit na ako.
Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabot ini kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Diha giklaro ang tao nga mingtuog midawat ni Jesus Christ dapat dunay gipaningkamutan. Ang tanan gipaningkamutan. Ang tanan mayong gipaningkamutan. Naakay gipaningkamutan. Unsa may gipakita ni Pablo nga diin siya naningkamot. Ingon siya nga, wala ako magpasabot nga nahingpit na ako o nakabot ko na kini. O nahingpit na ako. Nagpadayon ako sa pagpaningkamot sa pagkabot nini kay ako iya naman ni Kristo Jesus. Ang gitinguha ni Pablo ang gitawag dag-anan. Tanawa ra gud ang konteksto. Pagdagan paingon sa dag-anan. Doon na tayo dag-anan. Doon ay pinising lain. Kinahanglan makaabot ta dito. Kinahanglan makaabot ta sa gitawag pinising lain. Naon sa may pinising lain sa atong pagpangalagad sa Dios. Kana bitaw kikan karon hangtod kuhaan ta gininhawa wa tay laing alagaran kun dili siya. Mao na bitaw si Pablo gipangamatyan niya ang iyang pagpangalagad sa kutob sa akong mahimo. Akong barugan nga dili na akong nabuhi kun dili siya na. Busa kining akong kinabuhi ko karon, ako nang ikinabuhi diha kang Kristo. Mao na kung imong lantawon si Pablo mga kaigsuonan sa dihang nakailas siya ni Jesus Christ, nidawat siya ni Jesus Christ, iyag yung gibiyaan ang tanan. Ang tanan nga mga butangan nakalipay kaniadto kaniya pero wala makapalipay sa Dios iyang gibiyaan. Kaduna may mga butanggod, mga bisyo nga medyo murag makapalipay sa tao pero magdala di ay problema kay ilad ra man gunagod. Dunay mga bisyo sa tao nga murag makalipay niya pero ang tinuod magdala di ay niya problema. Kay walay bisyo nga makahatag og kaayuhan sa tao. Puro ra gyud nagkadaot ang ikahatag sa bisyo. Mao nang si Pablo iyang gikalimtan ang tanan. Mao bitaw nang nagsulat sa Hebreo, tan-awa ang Hebreo unsa iyang gibuhat. Giunsa niya pagpakita ang pulong paningkamot. Giunsa niya pagpakita ang pulong pagpaningkamot diha sa Hebreo kapitulo 12. Hebreo kapitulo 12 bersikulo 1. Busa kay gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato og ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga suto atong isalmutan. So diha gipakita mga kaigsuonan nga si Pablo samtang nagdagan siya sa pagpangalagad sa Dios, samtang gitutukan niya ang pagpangalagad niya sa Ginoo kay gidawat niya si Jesus Christ, iyang ipapuyo si Jesus Christ sa iyang kasing-kasing. Iyang nakitaan nga dunay sala nga naghawid. Kung iyang naghawid, grabe yung paggunit. Unsa may gibuhat ni Pablo? Unsa gibuhat ni Pablo? Iyang gisalikwae. Katong mga bisyo nato nga lisod kay tangtangon, isalikway na. Doon nagyoy dapit sa atong kinabuhi nga ato ang nakitaan ibin sa akong kinabuhi kani ato nga nagyoy dapit bisyo sa akong kinabuhi kani ato, grabe dugay kay natangtang. Isa na tangtang akong gidesisyonan. Diha nako nasabtan nga dili nimo na matangtang kung dili na nimo madesisyonan. Dunay nangutana, doon ako gipangutana nga tao, nahimo siyang pastor. Kanang ako sang giingnan unsa may joy bisyo nga dugay kay natangtang. Isa kanang pagpamutbot. Kay ang sweldo nako di gyud nako itug-an tanan sa akong asawa. Na ako'y mga extra income, wa gyud kalibutan akong asawa. Maurag gyud kuno nay pinakalisod. Pero ana say bisyo tanan. Pero sa dihang mi desisyon siya.
wala gyud ay kunoy dili mahimo sa tao pag naagyoy tinuod nga pagtuo kaniya. Mo nang kung doon na tay tinuod nga pagtuo, walay sala nga dili nimo biyaan. Mo na niingon si Pablo sa akong paningkamot, aron makabot nako ang finishing line, gisalikway nako ang tanang nakababag. Kay daghan man kaayong mubabag gud nato sa atong pagpangalagad bisan gani sa adlawng Domingo, pero daghan ang mubabag. Murag manguhit nimo. Unya, mura ra ba kag madala? Kay mo ana man pud nga musimba ka ugma, daghan pa kay kaglabanan mo eskwela imong mga anak. Nya palingion ra ba kas imuhang mga labhanan? Managpundok pa didto. Nya iphan pa ka na pa kay labhanan, na pa kay kumpayan, na pa kay gunahan. Di apay magmugot-mugot nimo kanong musimba ka. Di ba? Ingon si Pablo, mga babag na siya. Usay ang challenge. Busa kay gilibutan. Say nang kagilibutan, iniglingi nimo babag. Iniglimo babag yapon. Di apay nagbugot. Babag yapon. Kaya naamang gyud sa atong pamilya, di wa pa gyud kasabot. Nganong musimba ta? Tama ba? Nganong musimba ta? Unya, inigana ni mo samot. Unsa may giingon sa Biblia, versikulo 2. Unsa may angay na imong buhaton? Dihas versikulo 2, kung naay mga babag, unsay ipabuhat sa Dios nato, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus. Nga maoy gisandigan sa tong pagtuo og tighingpit nini, wala siya mosibog bisan pa sa iyang pagkamatay o paganto sa krus, og wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagkamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya, og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Before ta makasulod og langit, dapat tutukan nato si Jesus, dili ng mga butang nga makababag sa tong pagpangalagad sa Ginoo. Munang kung na ay mga babag, ayaw na tutuki. Ayaw po Ismaili, tutuki si Jesus. Nagmugot na ingnon ka nga, natanawa na anak na ka. Musamot. Ayaw po na, pag magbugot, tutuka ni Jesus. Ingna lang, dirira ka, musimba ko, kay maayo kayang Ginoo sa akong kinabuhi. Ayaw padala. Problema nasa kuanan nimo. Ganang katong mga labanan, wala na gyud manghawid, katong mga babag ba, katong mga kumpayan. Siyempre, ang tinuod, wala man gyud kay labhanan o wa po kay kampayan kung imo rang na-arrange. Naamay oras ang tanang butang. Nay oras nga diha ka mangumpay. Liso man pud kaayo nga ang oras sa pagpangumpay, sige po kag lantaw cellphone, hala vlogger na priso si tapang boy tapang na priso. Tanawa, na priso. Hiyay kusugas linog sa Thailand. Wa na. Naudtuhan, wa pag yung kakapangumpay. Pero di pa naghanag labanan eh. Muingon na lang tong yawa nga. Domingo ra na. Domingo ra pang laba. Wa na babag. Karon, nagmalampuson ka kay ni Simba. Amen. Atong pagpakan ng Dios. Wala ta magpadala sa mga babag. Karon, duna na po'y gustong ipaklaro sa Dios. Kay nakalabang natas mga babag. Ingon po diri, busa kay gilibutan kita, nining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanang nakababag kanato. Unya na may sunod og ang sala. Nakasimba na ta. Unya naman po tay sigarilyos bulsa. Sala na pod. Nya inig ka udto-udto uhaw man. Bukal na kayong tuwa. Sala na Japon. Ang mahitabo mo tong nahitabo ni Brother Moses na dugay kay isang naayos iyang almoranas. Kay sige sag tuo, sige sa og ampo, sige sag basa. Muinom po sagbir. Unya balos-balos man po kunang parte sa una. Say dadan siya tuba. Siya po'y mo dalag tuba, mo inom, pero naabot ang panahon, wa na gyud siya mo inom, na ayo sa iyang almoranas. Sa itong wagpakan ng ginawa na. Muna,
nga moabot ang hingpit nga kaayuhan, hingpit nga kaluwasan, hingpit mga kaigsuonan nga kabaguhan sa diha nga ang tanang babag ug ang tanang sala ato ng biyaan. Ato ng biyaan. Hisgutan nato ng mga sala. Okay. Kanang mga sala mo na gitawag sa Bibliyang tawhanong kinaiya. Okay, ato sa ning hisgutan para mabiyaan nato. Kay dili man ta kabiya kung wa ta kabalo. Kay doon na may mga panahon nga ato ang nabatasan, murag atong gituhan nga insakto. Pero sala na di ito, tama? Sa Galacia kapitulo Galacia kapitulo excuse ako. Galacia kapitulo 5, 19. Basahin yung Biblia. Atong ilailahon kining mga tawanong kiniya muni sala. Ato na ning biyaan. Mauna ato na ning isalikway. Kay kinahanglan tanang babag. Ang saan ganito, tanang babag. Ato isalikway, atong biyaan, tanang babag. Unya tanang sala ato nang isalikway. Tutukan na nato si Jesus. Di man ta kasalikway kung wa ta kaila sa sala. So ari ni. Sayon kayo pag ila, naana mo diha Galacia 5:19. Sayon kayo pag ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini sa salawayong pagkigilawas. Unsa man ang salawayong pagkigilawas? Kanang kaulag nga kanang sig pangabit. Kitang mga Kristiyan wa gyud tay kabit. Tama? Di kita mangabit. Sa lawayong pakigilawas kanang dili nimo bana, dili nimo asawa, wala mo mahiusa, sige rag pakigilawas. Ato na nang peryodan. Kay mao man na ipasalikway aron makatutok ta ni Jesus Christ. Unya hugaw ug hilas nga mga buhat. Unsa man ang hugaw nga hilas nga buhat? Hugaw, hilas nga mga buhat. Kanang hugaw, hilas nga mga buhat, kanang hugaw bitaw kanang magpaagni. Kana bitang sinina kuhaan nga ang short murag kigol na lay murag ang short ni ana na dire ang kigol nikita na nya moingon pun ang guban murag bagputi. Kana manggod hilas na siya nga mga buhat, hugaw na siya, pagpaagni na siya sa sala. Munang kamong mga babae, kaming mga lalaki, dili gyud na maayo nga magpakita sa kigol, dughan, unya kanang pagpadani sa gitawag pakigilawas ba. Kitang mga Kristohanon bawal gyud ng kanang mga sayaw. Kay kanang sayaw ron perting lisura. Sabakadiri. Di ba pagpaagni na siya, hulaw na, hilas na siya. Kay base og sunod Domingo, magsimba mo, magsunod na, sabakadiri. Wa na sa Kristohanon, hilas na siya, tawhanon na siya. Amen? Nasabtan? Hugaw og hilas nga mga buhat. Unya ingon man sa pagsimbag mga Dios. Kanang pagsimbag Dios, kana bitang dili lang na sa larawan, dili lang na sa dili tinuod nga Dios, kundi tanang mga butang, timan ini ha, tanang mga butang nga nakababag sa imong pagpangalagad, mao na toy imong Dios. Like labhanan, trabaho, wala kakasimba tungod sa trabaho, nahimo na to nimong Dios. Labaw na to sa imong Dios. So kinahanglan ato gyunang isalikway matud pa diha sa Hebreo 12. Makita kini sa pagdinumtanay. So kining mga salaa ato na ni isalikway, wa na tay gidumtan. Amen. Balag kung gidumtan ka basta ka ikaw wa na ka magdumot. Tama? Unya unsay giingon? Pag bingkil-bingkil, unsa man ang bingkil-bingkil?
kanang pagbingkil-bingkil, lalis-lalis. Kanang dili bitaw palupig. Kung biklon ka, paubos lang. Tama? Kung gisingkahan ka sa imong bana, ayaw pog singka. Kung gisingkahan ka sa imong asawa, ayaw singka. Ipakaon ka ng yung imong buhaton, pag niyaw-yaw na, ako aday kagpasaw, mamasaw ng kasbaboy. Kaysa gisingkahan ka unya imbis naglandam kag pasaw sa baboy, kay gisingkahan ka, gibundak nimong pasaw, naning ka sa gawa, nagubot na. So sala na siya. Niya, kasina, ayaw kasina kung gipauswag ang imong igsuon, pasalamati, hinuon ang Dios, Lord, salamat nga gipauswag nimo ang akong igsuon. Nya hungongi sad, hasta po ko apila. Kaingon man ang Dios, pangayo sad. Kay di makakapangayog na kay kasina. Pero kung wa kay kasina, makapangayo ka, Lord, salamat, Lord. Nga imong gipauswag ang akong igsuon. Salamat, Lord, nga imo po kong makitaan nga imo kong pauswagon. Diba? Nya ingon din kapungot. Kining kapungot, dali ra ba kaining moabot sa una, labi nagkulang kag kaon. Uy, naay mga kinaiya sa tao nga dili na ka balansi sa iyang kaugalingon kung kulag kaon, kanang pasar og paniudto. Ang sa naorusa basig launa na. Ang sa gingon diri, kapungot, kahakog, pagkabahin-bahin. Dayong pagkamasinahon. O niya pagkapalahubog, pagkamapatoyangon sa lawas ng kaibog. O sa gingon diri, o uban pang mga sama niini, busa pasidanan ko kamo karon, sama sa akong gihimo kaniadto, ang magbuhat nining mga butanga, walay dapit sa gingharian sa langit. Way dapit sa gingharian sa Dios. Buti pasabot ang mga tao nga nagtuo ni Jesus, nga midawat ni Jesus, unya nagbuhat ra gyapon niini, sirado ang langit. Mo bitaw ng kami nga mga pastor, kato si Pastor Dojel, kagahapon, ni-offer siya, Pastor, kung doon na kay ipakasal, ako'y mo kasal. Muarigyog ko. Kay usasa gi-require gyud sa Ginoo, kitang magsisimba, dapat kasado. Kasal gyud. Amen? O bitaw na Sister Gingging, pagkadungog niya sa pulong sa Dios nga kung giwali diha social media, iyang gibiyaan ang iyahang kabit. Kay kabit man gyud sa una. Muna bless kayo siya diri sa atong programa. Unsa gad kalayo ng panabo. Davao guna. Ya tuasas Manila, gikan sa panabo Manila, ari siya diri Smaktan, diri siya nagpuyo kay na bless siya sa pulong sa Dios kay moadto siya langit. Moadto tag langit unya wala na to isalikway ang mga butang. Dapat kanang kapungot, kasuko, pagkabingkil-bingkil, kanang pakiglalis, di na nato na buhaton. Inay mo tapat, ayaw buhata. Isalikway na. Tutuki si Jesus. Unsa may gibuhat ni Jesus? Bisan siya gisampalong, bisan siya kanang gidagmalan, gibugal-bugalan, gipakaulawan. Unsa may iyang gibuhat? Nibalo siya? Wala. Muna nga kung kita bugal-bugalan, baby ayog butang-butangan, ayaw balos. Unya, moingon ka nga, magdanag man na sila. O kung hilabtan ka, doon naman tayo balaod. Amen. Munang mimbarug ang simbahan nga dunay lisensya. Diris kalibutan dunay lisensya. Pero wat ta magsalig ni ana nga naman, doon na tayo Dios nga buhi. Doon na tayo Dios nga buhi, mga kaigsuonan. So muna nga sa atong pagpangalagad, mga igsuon, dapat maningkamot ta sama ni Pablo. Kita nga mintuog midawat ti Jesus, naluwas namang gyud ta. Naluwas namang gyud ta. Munang katong mga sala ato gyutong biyaan. Munang kami, ako mga kaigsuonan, kung nakay asawa nga di pa kasal, na aba kay bana nga dili kasal, pagkasal ta mo. Doon ako'y testimony. Doon ako'y listener sa Love Radio. Nasa hiyas, kabalo siyang mukanta, ang iyang bana kabalo po mo gitara.
Nablis siya sa akong programa sa 97.9 Love Radio Cebu sa matag Domingo sa gabi. Iya kong gipangita. Nagpuyo pa man ko sa opera. Kana sila magtiayon nga way kasal sulod sa 5 ka tuig. Naglive-in sila ba? Unya Kristohano na sila. Unya dito sa ilahang lugar padalaon raman sila sa praise and worship. Karon ang Biblia di man. Mo'y akong giwali isang nablis ko sa imong kinabuhi pastor. Sa may among buhaton para magamit among hiyas. Ingko nga pakasal mo. Isa pastor ang kasagaran ra bagod nga mga problema aning inani nga kasal, maghisgot nga kasal, moingon dahil, way kwarta. Di ba, may kwarta? Mao gyud nay kasagaran gyud, way kwarta pastor. Kay gatuo magud sila nga, dako kay gasto ang kasal. Akong giingnan, kung tinguha ninyo nga magpagamit mo sa Ginoo, tabangan ta mo. Amo silang gitabangan. Ning kuha ko og atong panahon na pa mo ko'y license sa para pagkasal, ning kuha kog pastor nga makakasal. Amo silang gitabangan. Pila ray bayranan sa katong license yun nga giduso namo sa SIC? 20 pesos ra. Gipakuha ra namo sila marriage license o niya sinumar og birth certificate. Human ana marriage license. Pagduso ana among nabayran 20 pesos ra. O niya among gitabangan ang hikay-hikay. Nag-inamutay mi. Kami tanan. O niya, nindot pa kayo kay gipalitan na mo red carpet ang simbahan. Gikan sa gawas ni Mart na ni paso sila nga red carpet gyud ang ilahang gilakwan. Nakasal sila katong nagdala sa praise and worship dire atong last Thanksgiving. Kami ato ang nagpakasal nila. Nya katong nagdalas base mauto sila, di gyud sila malimot namo. Muna kung hangyoon namo sila pastor, Brad, sis, kanang kamoy mo tukar sa Thanksgiving, malipay kay na sila. Kay ngano man di sila malimot sa kaayo sa Ginoo sa ilang gibuha sa kaayo sa Ginoo nga ilang nasinatian nga gigamit mi. Kasal gyud sila. Muna kung na kay mga kaila igsuon nga wa pang kasal, kay kining salaway pakigalawas usa man gyud ni nga gi-require nga isalikway dapat undangon. Buti pasabot wala magpasabot nga wala pa mamoy kasal. Di sa ako mo simba, maundang sa ako. Samot nga malkansi ka. Samot nga di ka maligon, samot nga di ka makapadayon. Asa na mo niya ka inigabot ti Jesus? Muna nga ato ng tagaag solusyon. Kami nga mga pastor naagumi license nga modumalag simbahan, mutudlo sa katawhan, labaw na sa tanan, na ay lisensya, ibin ako karon kay nanatay building, makuha tag marriage license para kasal. Pero samtang wala pa ko'y lisensya para pagkasal, na ako'y amigo, katong miari kagahapon dire. Ning offer siya nga, kung duna kay igsuon nga kaslonon, ako'y mo kasal. Kung naan ninyo, nga nadinhi, gusto magpakasal, doula ko kay ato ng tabangan. About sa gasto, ato ng tabangan, dirita magpakaon or kaha sa inyo habang magpakaon. Tabangan nato na, amot-amutan nato na. Mugaan ang inyong panginahanglan. Mauna nga, diri sa tong simbahan mga kaigsunan, way ija-ijahay na ang pagtinabangay. Tinuod na. Mauna nga, akong mga pagdasig, katong mga ulitaw sad, ayaw taon pug live-in dayon. Isa mo makighilawas, isa mo puyo-puyo, duula sad ninyo ang pastor, magpakasal nami. Namulong na ka. Wala pa, halap mamulong ta, dada imong mama papa kay mo atubang ta sa mama ug papas imong hinigugma. Dahil himuon na ito ang kasal. Anak na siya. Oh, seryoso kay Benji. Seryoso kay Benji. Natay mga ulitaw, anak na. So, akong mga hangyo, no, magtinabangay ta. Duula ko. Amen, duula ko ninyo kung naamoy problema mahitungod sa relasyon, sa kanang gusto na mong magminyo, gusto na mong magpakasal. Kay kabalo ba mo makasal gyud mo kanang may usa na mos Ginoo.
Grabe ang panalangin nga i-release sa Ginoo sa inyong pagpuyos kalibutan. Kami na lang sa akong asawa sa dihang matinud-an do sa Biblia. O sa giingon ni David, ang Dios nga tong gilagaran matinud-anon ni atong matinud-anon kaniya. Muna niyo si Pablo, ang akong gitinguha mahingpit ug mahingpit ko sa pagpangalagad sa Ginoo. Buti pasabot matuman ako ang hingpit nga pagtuman tanang sugo ug gustos Ginoo. I-bless kaniya. Amen. Munang padayon ta sunod Domingo. Padayon ta kay karon atong nahinaybaw-an nga dili di ay basta-basta makasulod og langit. Do na detay biyaan nga sala unya do na detay isalikway nga mga babag sa kinabuhi. Di ta mosugot nga mabagan ta. Basig sunod Domingo babagan last tulo taligsik. Ay ingna imong tapad simba kita. Simba. Kay moabot ang panahon siguro kung na karong tuiga makadesisyon mo nga naay magpakasal, pakasal ta mo dire. Kaslon ta mo dire. Amen? Kay na naman tayo simbahan, na naman tayo building. Ato ta sa pagtindog mga kaigsuonan, magampo ta. Atong ibayaw atong mga kamot. Ato ang pasalamatan ng Dios sa iyang pagkamayo. Amahan na mo nga Dios, so makagagahom nagpasalamat kami nga imo kaming gigiyahan, gitudluan o gipahinumduman sa ngay namong buhaton. Og salamat Lord nga imong gialain ang among kinabuhi aron mahimo kaming takos angayan sa pagpasalamat, pagdaig, pag-alagad kanimo. Og salamat Lord sa imong mga pulong nga nagtudlo kanamo og among gituhan Ginoo nga ang matagkasing-kasing sa imong katawhan nga ni karon malipayon nga midawat niini. Kay nakasabot kami sa imong gusto o plano o sa mga buhat nga makapalipay kanimo amahan. Salamat Lord sa imong pagkamaayo nga kun unsa may mga sala or mga buhat nga dili maayo nga imong makit-an sa among kinabuhi amahan. Salamat Lord nga imo kaming gitudluan o gialain aron sa ingon ang panalangin nga imong giandam amo gayong mapuy-an. I declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. Ang imong tapad padayon sa pagsimba kay diri ka makakaton sa pulong sa Ginoo. Amen. Dalaygon kayo ang pulong sa Ginoo nga gipaubot sa matag usa nato ka kinabuhi. Ug adto ta sa paghatag og tithes and offering. Samtang kanang muhalad ta, mamarog ta. Mohatag sa kalipay diha sa Ginoo. Mohatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios, mohatag kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mohatag sa kalipay diha sa Ginoo. Mohatag sa kalipay diha sa pagtuo. Daygon ta ang Dios, mohaligaya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. So baguling tas magpamarog og adto ta sa pagampo alang sa tithes and offering niya akong ihatag ni Brad Serapin ang pagampo alang sa halad. Magampo ta mga igsoon. Amahan nga walaan ibaon nga Dios. Imo ang trono, imo ang langit Ginoong Dios. Ingon ka sa imong pulong Ginoong Dios, ang langit mao ang imong trono, ang yuta imong tumbanan. Mabasa usab sa Biblia, Habakuk 2:8. Imo ang bahandi, salapi ug bulawan imo ang usab. Lord, panalangini kining maong salapi Ginoong Dios. Asa man ni gikuha Ginoong Dios, panalangini ang mga kamot ini Lord. Negosyo, panarbaho, pagpanguma, pagpamuhi, ikaw magabless. Proteksyon ni Ginoo ang mga hayop, ilikay sa mga kadaot. Ang tanaman Ginoong Dios, magaproduce o mga pinilo-pilong bunga Ginoong Dios. Ikaw magapaulan Ginoong Dios sa mga tanong mga kinahanglan ini Ginoong Dios.
Lord, panalangin ang bawat isa sa amin, Panginoon. Wala ko masayod kung saan gikinahanglan nila, Ginoong Diyos. Apan, Ginoo, ikaw labaw kang nasayod sa mga kasing-kasing nining mga katawhan. Aniya ang imong mga katawhan, Ginoo. Nanginahanglan sa imong panabang, Ginoong Diyos, kay wala kami mahimo kung wala ang imong tabang, Ginoo. Nagasalig kami kanimo, Ginoong Diyos. Ang dungog himaya imo halamang. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So ato tas pagpanglingkod sa makadyot mga igsoon ko sa Ginoo. Ya ato tas mga pagpahibalo ang mohalad og awit karong Domingo kay grupo nila ni Gaw Albert. Dala na sila si Gaw Jewel ni Tia Rita. Inyo ang special number karong Domingo, Gaw. Unya ang musunod is mo testimony kay akong ihatag ni Brad Melchor kung okay ra. Okay ra ni mo? Sunod na lang. So, ang testimony kay akong ihatag ni Ate Jinke. Ha? Ay, Jesus Lisa na lang yun. Amen. Hallelujah. Wala man kuno ni pinugsanay, pero wala kuno ni bilabaray, pero wala pinugsunay, pero wala balibaray. So, mga tanang ko daan kay na may uban nga di pa prepare ba. Kay di ba basta mo ari dire sa palpito sa opera man gani nga simbahan sa una anak man gani microphone. Iyaha ang testimony ba kurog sa ingon intaon tong ni testimony kauga aning mikrofona oy. Kay ni kurog na di ay. Amen. So anad-anad man na nato mga igsoon ko sa Ginoo. So ang scripture reading kay si Ate Ilbe. Ikaw ang mo scripture reading. Unya ang mo presider nag-agkuan ako. Wala pa. Nakutoy ko'y gilista. Yan yung balik-balik. Si Brad Sirapin ang mo presider. Nya ako ihatag ni Pastor Gideon ang dugang nga mapagpahibalo. So dugang pahibalo napatay simento nga sobra aning bungbunga. Kay ako man ning gipasubrahan pag kuan ako og pedidos ani kay ko ra may gapulo pedidos. Ako rang gi sekreto gyud nga mapalit na mo ang sobra nga simento para diretso dire kay ang ako amagong huna-huna lisod i-deliver ang simento ug ang balas. Muna akong gipasubrahan kay para kanang simento nga nabilin igo po na dire nga pikas bongbong. O niya kanang balasad igo pod siya nga ika bungbong dire. Ang kulang nato kuan na lang kanang halublak o kabilya, pero pwede ra gyud nato ng trabahoon karong simanaha kung kaya ra ninyo sa inyohang budget, time management, budget management sa inyohang balay. Like atong miagi nga pagkuan na mo ani si Dong Marvin, dayong si Brad Melchor, Gaw Jewel, Brad Sirapin, kami dire. So nahuman gyud namo og usa ka semana kay wala pa mani atong miaging Domingo. Tama no? So duha ra ni kaadlaw namong trabaho kaniani. Gikas pundasyon abot sa babaw. Duha ra na kaadlaw unya. Wa pag yun to kayong duha kaadlaw gyud kami tanan. Kay kuan man murag niabot og 3 kapin. So dire pwede sa usa ka semana pwede usa ra ka adlaw mo ha. Unya sunod lain na sad ang kuan. Ako dire naara gyud ko dire neutral la. Unya di lang siguro ko moingon nga ikaw mo trabaho, kuyogi ko. Ang ako lang kinsa tong mo volunteer. Kay mas maayo man gutong mo volunteer kay malipayon tang magtrabaho niya. Nakita tas Ginoong malipayon nagtrabaho, i-bless magyud niya. Hinumduman nato nga dili moabot ang panalangin pag wala tay gisakripisyo. Amen. So ang akong kuan karon pahibalo kung kinsay mo trabaho ug unsang adlaw ta pwedeng mo trabaho karong simanahon na. Karong hapon murag kuan man sa man ato ning dagyawan rong hapon. Ha or
Karong hapon o Sabado? Pwede ra ka, Merkules. Merkules, sigaw Jewel, okay, si Brad Sirapin. Pero ka mga batanon, kung wala mo'y klase, pananghid, dagyan mo sa inyong mamagpapa. Nga mo, mo okay sila. Kay kung dili okay, ayaw na lang pud pugsa. Kay dili mo pud maayo nga, dili sila okay, o niya mo arigid mo. So, kung naay mga batanon, mas maayo kay ato ni siyang, karong Merkules, ato aning, kuanon, pundaha, liautan. Nya diretso na taog kuang gyud kay mas nindot manggod og mahuman ni dinhi diha na sad kay kung naay ihatag ang Ginoo kanang i-bless ra man gyud ta tagbuon ra man gyud ta ana ato day ni siyang papinisingan ang isig kakilid bisag kana na lang isig kakilid dayong palitan nato og kanang jealousy para ang ato ang mga gamit dire kay gaplano gyud kung mopalit og drum set kang drum set manggod 20 kapin. Mao ginay ako ang munay dako-dako nga presyo dire nga dire sa music ministry drum set moy dako-dako og budget kay 20 kapin gyud ang drums nga gikinahanglan atong paliton. Nya mo palitag bass na amay tag 5 to 7,000 ang bass. Nya na naman tay free amp. Na naman tay para bass. So bass guitar og drum set na lang gyud kulang. Nya di man ta pwedeng makapalit ana kung ato ang simbahan abli pa pwede pang sudlan. Kinahanglan bang gyud mahuman ni tanan dayong palit na tag drum. Onya bass. Nya na ko makapokus ninyo tudlo gyud labi nas mga lalaki. Tudloan ta mo unsaon pagkablit ang bass. Para usan na ta ka worship team. Nilanggaw Joel, Dodong, Brad Melchor. Onya kisa tong magpatudlo, tudloan ako sa tanan nga mga instrumento dire. Kay mao magyunay ato ang tinguha nga makaalagad ta sa Dios samtang buhi pa ta. Amen. Merkules dagyaw unya karong hapon pwede ra sad karong hapon magpanimba. Ana lang siguro, wala na mo ipangutana. Nya padayon taw tuod Biblia, basag Biblia tagay panahon sa ni Brad Moses nga nanghangyo taw sa padiscuss dire. Nganong naay panahon nga pabuhatog larawan na apoy dili pabuhatog larawan. Nya salamat sa Ginoo maato tas pagpanindog og magambo ta. Ato ibayaw atong mga kamot atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagpanalangin kanato. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom. Salamat o Dios sa imong pagtipig kanamo, pagatiman kanamo. Salamat Lord sa kusog nga imong gihatag. Diin na ang kadasig kanunay sa pagpagamit niini diyang sa mga buluhaton nga imong gisangon sa matag usa. Bisan pa ning balay alampuana nakita nimo o Dios ang matag usa namo ka kinabuhi. Nakita nimo o Dios ang kusog nga among gikinahanglan, kalipay, kalinaw nga among gikinahanglan. Aron kini o Dios mahumani ning balay alampuanan o Dios. Padayon ka o Dios magapanalangin sa matag usa diin naa kanunay ang panglawas ug labaw sa tanan, naa kanunay ang kadasig kusog ug labaw sa tanan. Ginoo kalinaw kalipay pakigdait magpatigbabaw. I declare Ginoo nga nining si manahuna puno kami sa imong panalangin, mapuno kami sa imuhang mensahe ug kanunay namong mabati imong presensya bisan pa sa humakaigsunan nga naa karon sa nagalaing lugar, nagkalaing mga nasod nga nakikiusa sa among pagsimba di kanimo i-bless Ginoo bisan pa sa among mga kasilinganan ipadahin mo usab silang i-bless Ginoo sama sa imong pagpanalangin kanamo nga diin na ang kalipay ug kalinaw kahapsay sa matag pamilya. Salamat Lord nga imo usab silang tabangan sama sa imong pagtabang kanamo o Dios. Among itugyan gisalig ang among kinabuhi diha kanimo Amahan kay diha kanimo o Dios kami may kaluwasan, kasiguruhan ug paglaom sa among pag-alagad kanimo Amahan. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin sa tibok semana gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus Amahan ubani og tagboa kami sa tanang higayon. Kini among mga pag-ampo Amahan, among tuuhan nga maangkog madawat pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus ug gugma sa Dios Amahan sa pakigiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Amahan maguban ka kanamo in Jesus name we pray. Amen. Amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay. So karong hapon pwede ra gyud kayong sugdan natog bugwal ni dire o niya Merkules ato nang kuanan
ato ng pundasyonan. Unya igo pong ugma makapalit mi og kabilya unya kuan kanang halublak. Dalaygon ang Dios. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagpanalangin o pagtagbo sa tanan. Salamat sa iyang mga pulong mensahe. Kinigsoon Pastor Gideon maingon ang pulong sa Dios ato ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. See you sa atong live.